Pista na, mag-pista. Mag-ihaw rin sila rin. Hapon mag-ihaw. Extra meron sa extra. Extra ko guys. Dagang kaban, madam. Prehante nang giblo di ay. Extra dari panabaho. Preha dito manukusay. Inang giblo. Kapag tiyali na to, baling sungag na. Na mag-English sa balay. Mo naging mahirapan tayo sa kalisod. Bisa ba ka nang beberapa waktu saya? Ini una. Okay, iwan. Open sesame. Butakan kanan. Ha? Kamera naman hapaw-hapaw. One more. Okay. One more. Okay, try it. Wala. Sila yan man ito. Pagkatan ko, mag-wear kay hilaman. Huwag may lain. Tilaw rin ko sa anilasa. Ito disco pa dahil ko daan eh. Kaya? Dirnes mo ka mo to. Pag nyo kasan, natuhon mo glabaw, itigo. Alagay sila daan na po na to sir. Dito mo. Hala, ilak ka ba ni Sati? Nagadud. Tawin. Nasi bulsod. Nanas ati. Nade. Wah, naa. Dispose nila. Hindi na mao. Namang gubag ko. Ito mo yung tawin. Ani? Kung sa ida hapon. Bago galig sa danan da. Dili ah, Tempulo. Di. Yang mga isuan siguro. Naalagi. Ginoo. Dali. Mukha na kong ilay. Katukaron ba ito nga? What's this picture? Ito ito mga isuon. Dali na. Ano na kate? Pagkaan mo, pagkaan natin. Ito glabaw. Kaon ko sa kabukit log. Pagkasama na naman ito eh. Makaon. Kaway sa wala ba ka naman? Mga nagkaan ko hitlog man, ikaw. Kanday. Alam gini yung mga ganun. Niwang daan. Waros ate kasi ba? Ate, Kana si ate Martis. naggano nila bisita kayo ng dagaan naman eh. Ito man. Eh, siya naman ang bata. Violet! Kaya gubira kami kadugdug na ba na? Yung sa naman na mata. Siya doon din na mamata. Oo, no. Pwerte nga siguro. Siguro kita. Lala. Ano ko sandali eh. Ito na ginisong. Hala, gikos katilin, ipon. Magpista po sila dahil eh. Wala po. Oo, gusto mo. Nilay ka na ni. Ano pagkuhan kayo dali mag-map ko, manili ko. Kaya ibang buwak. Diharas, porto ibilin. Wow! Nice! Mamili lang sila sinina dyan. This is... Ano ba dito? Huy, huy, huy! No! Wala ka. No! Well, bakit? Bye! Wala lang tao. Nalala. Mamili pag sanggalat. Isuot. Luag ko no. Tumagot yung ali. Dali, dali. Sige, puli ah. Panti. Bibi, come here. Dali na, ikaw pili. Tugasan, tugasan. We're going to the forest. Majo kay gibalhin naglamisa. Wala naman, Teo. Tinapir pa ba to? Hey guys!
palit na mo. Banana Q. Banana Q, te Jinaida. Te Jinaida, banana Q. Ag kwartas uwan-uwan di ay. Good luck sa mga manlansaray. Buto na karon. Butante na karon. Eleksyon na. La, grabe ka mong siksiha mag... Grabe! Grabeng! Siksiha maning... Siksiha maning tigaluto nung! Tsa! Ming-ming pag naong! Ah, grabe. Nagpanti ba ka ni? Lamian na nga. Ano to? Maura ba dyan yung ganahang liksi? Nagpila po ng tuhog nang. Sus, ginoo ko gijang binutangan na. Matuwang gali ni. Grabe ka dyan ka. Uman ako. Oo. Ako 5:30. Yeah. Pwede man kumudin nga sa sinyo. Te, high blood siguro ka te. O lagi. Kaya lang puwa ka mag-imong mata. Oo. Mga pugo ka to gabi. Wala yung ka to gabi kaya ang tunot-tunot ng piang. Ipahilot. Nalungat lagi. Ang tunot sa ikot ng suwadan sa kanang Nag-gis na nang. kuan. Che, uy. Barato ra gali. Makuan gani impas. Kapilam na ini. Wala man lang giduda. Barato ra ka ng duha, Jis. 5 siya. Sakto lagi, Jis. Oh, bananak yung mo diha, guys. Init pa. Muras nagluto diha. Init pa. Bye, Evangeline Antipas, Burato. Ala, palit na mo. Das bye ni Hipulito. Hipulito Antipas. Tagjis kuno ni guys, tuhog. Sana all tuhog. Katong gipangkamang gabi ihala. Ang itong mga kwartas kinamangan. Da, ipalit na rin ninyo aron matuhog-tuhog mo. Ano na ka din? Sugot ang mama, ninyo na si Danang. Ini mo sa tayha kay makapakunawan. Ang imong inanganan, mapayang baba. Ngano nihila ka? Naglibog sila. Lagi sila. Nga may gikalibugan. Sa amin dahil itong bata sa amin. Mama, may mga bubusan mo. Nagmanamang ka, hindi mo may kamang desisyon. Taka na sila kay Boko, gumingaw po na si Jan Papa. Di ba na madami dyan kay report na nga siya magkuha mo niya po sila. Di mo naman. Kung may authorize ha? Hani man dyan ba, mauban ka di? Bukman. Ha? Gusto ka mauban? Ha? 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 Kariyot? Mingon ko sa ni mo ayo eh. Sapte ko. Kariyot naman ko no. Asa man dyan? Gimingaw po na si Jan Papa. Gimingaw pa katugasan niyon. Ato bang na nga? Gimingaw pa kasi mong Papa. Oh, na ha? Habang yung papadya ron. Nabitan ng kakuanan. Tangila ko kay... Gimingaw, nabuwag si Jan. Nilibog mo ng... Ho, pawam laman. Inapa, musugot ko pa, hugma ko, balik na po ko. Ngayon matumansibo. Si bunga pa gani. Huwag mo siya na. Huwag mo siya. Ano lang po. Di ba siya lalim mo? Sitwasin siya kami. Huwag na. Inayuli naman ka before mag-15. Hamanis paano? Pagtalisis. Yung bago yung lisit na. Haman din lalaki. Haman. Ha? Narana? Pa. Pero, ikaw okay. Nagkaan na la. Alam mo, Lexi, ano hinok? Hello. Lexi! Si John. Mama, sa... Oo. Okay. Banatay. Naglibog siya. Naglibog sa kay mayan ko na si Jang Mama o. Kuan. Mayan ko na si Jang Mama o. Magkuhan na gud mo, Magsabot gud mo. Kuhan, baka na ito mga isa pahinting ba? Banding ra gud mo. Di ba ka na ba magkakabay kay? Magway na mo. Para kay para bata Kasi ba. nagdumot ka eh. Di nga sa pagdumot ka. Dumuot kayo wa mo sabot sa sustento. Ginagmay. Nasakay mo ha. Ay, wag. May mga Hindi ko na mabuhi. Alam ka di mo sa manager. Gamay ra pa yung Masabi na ginagmay, okay na. Gawa na na kasi gawa. Ay, Alicia, Ali. Hindi ko na Blaze, Ali, Blaze, Ali. Kabila na pin. Sabi na, ano na kayo? Nandiyan magina. Lakaw be, maligo pa na eh. Amin na pin, amin. Karo. Ay, lang, likuan mo. Ibalik ka man before 15 doon kay mo ba ato Ah, 14 mo balik. Oh, ibalik. Ha? Yung sa mama ko. Kailangan takad lawan magkit.
Di maningog sa kamuhan. Dali naman. Trabaho. Dali naman. Dali naman. Di ba rin mo mama? Pwede man pwede ka na may... Dali. Mus. Ano mo? Dito pag nasa isa. Uy, pag binuot, pag amping dito ha, di magbuhat ang init. Matur patag si Bernes. Pa, amin ang tatag nanay. Katursiyo, ito po na katursiyo na. Hindi siya ng mami. Habang katursiyo. Apo kami magtulpong. Sige. Ko hapon mo na nagtulpong na. Wala ka Nakakuto. Bumuli ka buhok na, nakakuto. Si nanay man ah. Hala, kami. Mubog-buhok na nagay kuto. Hala, nabog naman na rin. Habog na lagi. Buktan ko na rin. Ano ka na? Kay Uli-uli na siya. atol ni ka, ito pa, eskwela ka atol ni. Ano, kayo ba ito na? Tabangan na to. Kaya papnito kayo mong papa, kayo mong mama. Hi guys! Humana dahil yung butar. Good luck sa mga kandidato. Hala, najabo mo dahil ka ni. Kaya mong pinalit na Timonika. Siumay o tempura. Ang siliksi dahil ito ang nagida ng Mariano. Di man lagyan ta na apahagman. Kaya naghilak man. Kaya dimingaw mo dahil pagkunog dyan silang papa. Sakit man po siya ang buot. Oh. Maghilak agang anak. Haninay? Di! Bisan pala yung namin sa iba, di sport ka mo. Agaharang kita pungtan. Kay wa mo tuman sa kasabutan. Kasama lang nga mo pa sa engineer. Mao lagi, wa na naman pero mo pirma da adto sa abogado. Di man dahil siya maka pukas Daka pamalakad. na lang mag-iimon. Way, dumot-dumot. Kaya nilang nang... Naapa ko yung pagdamot. Di pa pumawa. Makapasaylong ako. Not now, but soon. Ah! Aw! Kasi tignan pa, way. Saan sa nga magpa... Wa na chances kay wa ka kadungag nga nanay si Jay Baji. Nanay duha ka Awal bigod. na. Nagbahan ka karon. Wa ang kumagmamay po. Ay, sa una labang. Mm. Ngayon si Zangati. Tabahin ko kanso na isa, ha? Kung ang pamadian sa ikaw lang mo na pero dugay-dugay siya. Nagpabigat-bigat ka. Hindi na. Bukalas na. Lima mo ka na rin? Puro na kay... Siumay. Bawal puro na. Bawa ka siumay? Bawal ko yung mga processed food. Siumay na yun. Dipukuhan mo betul itu jadi bang pro. Pangka guys. Kuwarga, prutas, more on Ini prutas. kepadas. Oh iya, batasan. Kaya luto na yun. Saan Bawal di ko na setiri. mga karne. Dami din ng karne, dami din ng karne na. Sama na Oh, kasunod. hotdog. Pagili ng hotdog. Di ba ka rin? Dami din karne na eh. Pangluto. Marami na dah. Apa ni? Apa ni dah? Ang niluto ni ba't makukarkan ni man dito jadi mo. Ah, ang isa kong mga kuwaron. Ha? Luto, kuwara, prutas na. Hindi ka magluto. Kamu Ano pwede din ang kapadas? Ano din? mamasaging. Jadi dia magluto. Usalir din na si mong kambaw. Cuma apa? Ikaw ang magluto ko Kamu may. itu dari grupan ng Niyoto. Hindi, ka na lang malaki. Kaya hotdog tayo. Ano ba, bawal pag hotdog. At kayo rin pwede. Hani mani? Siumay, mother. Hani may hani man sumay. Iro, gigaling. Sarap. Ang sinanay ni nga kitsara din. Buhay, trabaho na kayo na pagda. Ah, mani apod-puro na pud-pud. Magaling na nga ba na pud-pud. Kasi ba, kawasan na bata yung anak. Apod-puro na na nga. Ginoo. Ay, bawan daw ko. Ang sinanay, siumay. Hanim ko nun ni siumay. Kung iro, gigaling. Ijara. Lami ni nay. Tilawan niya. Lami lagi niya. Ha? Adobong. Oo, gusto ko inom tubig. Daghan na. Nah, grabe yung tubig na hani mo na oh. Gay, bawal. Di mana mo ko. Nandubutil. Namday karning baboy. Ang kaya tigil ang hapon ka na nga. Sa tagaran ng sabaw. May merkado di kagapo niyan. Isang hisak yan. Di sa Amerika ay. May kabili ko gapo niyan. Ay, tiilin. Ah, sa kailin. Si tatay na, karoon na ng alauna medya. Oh,
Ano? Hindi naman eh. Ay, sa lady, ba't hindi na-order Shopee? Wa mo koy order. Oh, wa pa jud ko kasi kad order Shopee. Uy, okay noon. Tag-Jis. Di mo ko kabaon. Uy, agwa mo. Kadang-kadang barbecue. Kapadas. Ah, ay na nay. Kaya nga no, si Ate Ale. Naman. Dagto man ning pilas di ijang room nga butakan. Ganghadod. Tiyaw. Lagi di man ning ingon ano. Tidak, naman karon. Pagkaman na mo pag Di sa ato ilin, naglugay. dagto man kuno pagmangkang atilin hindi malihog ra siya. Paingon. Da, magbatas ay. Dagto man ning pilas Ate Ale. Sa karom lay, nga di dadad di si dadad ko. Wala sa bunta na. Ada magtuan. Ano na lang, matang yung hilig tuduan ko nila. Dari. Sila, sa kisin. Ano to? Yan na. Mayroon na. Mayroon. Kung may sandan yung katanim. Saan? Di ka mo ito ilaka pa rin bansoy, nay? Ano sa nilubang? Baho. Wala mo tana ba? Ang atuon sa nato, kanang magkutan. Lah. Diyan, nay. Hindi manalo ito ba ako no? Harapit. Madalas. Danas, di ko yan, kung ko nung pusi. Ah, Ito na. Nampang dia. ugma na. Yan na! Harapit, kutong ilan na dabas. Hindi pa. Sami man day paris isuwa ning sumay. Laon na media ka tayo. Ini tadi sama hati sama siniku. Apa kata tunuh? Ini cuma dari mana? Ini Dahil ba? dari mana hari yang kamu itu? Nay, magkamutir ako, Nay. Yung rin luto na yun. Buat teman tanya apa? Nga nung uban pamangkatay nga. Sinanay raman gihapoy magsuwat. Bisa. May mo pa naman ito ma. Ang isang perma. Tumaan daw, tumatay. Sumaan ay. Dan ikabaw na to. Tunaan. Wala langaw. Na-invalid ko nung kang udeng kay Duhay Mayor. Kasi, Bisa kan? Dengan ibalib. Dahil tapos kabapo, dapoy mayor. doon ko ni Mayor, yung mga grado magbasa. Basa. Kisah malu